Sunday sa bulan sa Mayo ni apata tungod sa grasya sa Ginoo. Amen. Kumusta man mong tanan karong buntaga? Blessed, prosperous, healthy. Baliko nato mas kusog. I am blessed, I am prosperous, I'm healthy. Thank you, Lord. Salamat kay sa Ginoo for almost a month na atay series nga giuluhan og START. START. Kinsay nakakomplito sa usa ka bulan sa START. Patas daw kamot, patas kamot, wara-wara. Thank you, Lord. Hallelujah. Ug alang sa nakamiss sa ato ang series, atong i-review karong buntaga, aron mahimo ni siya nga patukurana nato, no, sa ato ang kinabuhi. This is our lifestyle. Okay, may request answers 5 ka buok. 5 ka answers mudagan dire musaka sa stage. 5 ka answers. Dagan. Ang una dito sa kilid. Sunod. Palakpakan na ito atong mga answers. Atras mo palihog. Nakaitom para sa akong saya. Okay. O, nabali, tanawa ko no, kung nagtarong ba mo. Basaha ko no. Oh, agad. Hanto, dili mo makakuan. Okay. So, sakto na ba? Okay. Para din nato ni siya malimtan, mahimo nato siyang kinabuhi. No, mahimo gitawag na siya lifestyle ba? Nakabali-bali na noon. Okay. Sorry kayo ha. Okay, salamat nga doon ay kuan sa likod. Okay. Mahimo nato ni siyang kinabuhi hangtod muundang taginhawa. No? Sama nagkaunta og luto sudan nang inabuhi ta, mao ni siya ang i-appeal nato sa atong kinabuhi nga espirituhanon. Okay, review. S. Pura gamay ra may nakatubag. Ipataas do. Unsa ni siya? Search the scripture. Susiha ang kasulatan. Kay ang Biblia na ang kamatuoran, naapod nimo mailhan si Jesus nga imong manluluwas. Naapod diha ang pagkaon sa imong espiritu. So search the scripture. Naka-search ba ka sa scripture rong si mana? Salamat sa Ginoo. Next letter. Talk to God. Salamat kayo. Imposible sa Kristohanon nga dili siya makikistorya sa Dios kung nakabaton siya relasyon sa Dios. Gawas kung wala pa kay relasyon sa Dios, ang imong pakikistorya litania, memorize. Pero kung nanakay relasyon sa Dios, talk to God, istoryahe gyud siya. Kay 24/7 naa siya para maminaw nimo, kay gusto siyang makadungog nimo, gusto siyang mangilabot nimo. So talk to God. Next. Tanan kusog palihog. Attend church services. Nganong mo attend man tag church services? Kay kada tambong nato sa mga panagtigom sa sulod aning tigumanan, nagpromise ang Dios kauban nato siya. Kung kauban nato ang Dios, naa ang tanan atong madawat. Kinahanglan kag kalinaw, kinahanglan kag kalandag sa panguna-una, sadang mutambong kag mga panagtigom sa maani, Sunday service, cell group, sa pa, Saturday prayer, Y-Act, training. Ingon ang Biblia, duha tutulo magtigom siya ngalan, naa siya sa taliwala. Next, R. Relate, kusga, relate to others. Dili pwede nga naluwas ka nga may mo kang lone ranger. Ikaw ra isa. Wala kay friends sa sulod sa church. Ang imong friends gyapon tagagawas. Dili pwede. Kaya ang tagagawas nga pamaluwas, mo influensya nimo balik sa imong karaang kinabuhi. So importante, doon na kay friends sa sulod, sa church, para ma-influence ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo.
Dili siguro perfect ang pamilya sa Happy Church, but doon na kay strength sa dihang doon na kay kauban. Doon na kay kauban mo ampo, doon na kay kauban mo share sa Word of God, doon na kay kauban sa imong journey, kauban sa Ginoo. So, importante kayo at relate to others. And the last, this morning, maghisguta about tell others the gospel. Sulti ang uban, may tungod sa maayong balita. Okay, muna ilasa, kaning start, samtang namalandong ko, naghulagway ni, sa usa ka balay nga ligon. Kung gusto kag ligon nga kinabuhi nga bisag, uyugon sa pagsulay, damagan sa kalisod, kanang mga suffering sa kalibutan, no? Kanang pag-test ay mong pagtuo, sa dihang mauni imong kinabuhi, mula hutay ka, hantod sa pagbalik sa Ginoo. Kay gihulagway ni nako sa usa ka physical nga building nga sa dihang magtukod kag building nga ligon, gawas kung payag imong tukuron dali ra kaayo. Pero kung building ingon ani sama niini nga dako kayo ang edipisyo, sa ilawom niini naa diha ang elemento para mulig-on ang building. Naa diha ang simento, naa diha ang balas, naa diha ang graba, naa diha ang tubig, naa diha ang bato. O kung i-mix ni silang tanan, muni sa ipundasyon sa usa ka building nga ligon. Ipakisama nato atong kinabuhi sa usa ka balay. Nganong ang uban namiya sa Ginoo. Sa diyang damagan silang pagsulay. Sa dihang maka-experience sila og mga panghitabo silang kinabuhi nga nangalagad na sa Ginoo. Why? Maybe nagkulang sila. Search the scripture, talk to God, attend church services, relate to others, and tell others the gospel. Pero kung mauni atong dagan sa atong kinabuhi, igsoon, igarantiya sa Diyos, sa pulong sa Diyos. Di lang ka magpadayang ligon, mahimo kang panalangin sa uban. Ug matabo ang pulong sa gingon, ang mulahutay, mauray, maluwas. Salamat kay palakpakan nato ning atong mga kuan. Thank you. Okay. Palihog manindog ta for the word of God this morning. Diha sa book of Mark chapter 16 verse 15 to 16. Then, ato po ta sa another book from Matthew 28, 18 to 20. Balikon ako, Mark 16, 15 to 16. Then, ato po ta sa another book from Matthew chapter 28, 18 to 20. Akong basahon sa English, sa New Living Testament, alang sa mga na-Bible. Salamat. No? Ako umugyong gidasig, magpalit mo gingunani nga Bible. Kanang Bible nga masulatan ninyo. Kanang Bible nga mamarkahan ninyo, may mong personal ninyo nga kabtangan sa iyong kinabuhi. Ingon diri, and then he told them, yang gayna ng mga disciple, go into the world and preach the gospel. Preach the good news to everyone. Anyone who believes and is baptized will be saved. But anyone who refuses to believe will be condemned. Jesus came and told his disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. Therefore, go. Anta namin go. And make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Teach these new disciples to obey all I command. All the command I have given you. And be sure this, I am with you always, even to the end of the age. At ang mga kamot at tibayaw sa Ginoo. Right hand, please. God, bless the person representing that hand. Nga imong pulong Ginoo, di mo labang kawan karong buntaga.
Mana kinigluna sa mata kasing-kasing unaghuna nga makadungog ug makadawat sa imong pulong. Thank you, Lord, nagpaabot kag bunga sa imong pulong. And I declare this morning, dunay bunga sa pulong nimo nga moabot sa matag kasing-kasing. Bless every hand in Jesus' name. Ang tanan maingog, amen. Malingkod mo mga igsoon. Tuguti lang ko nga molingkod mga igsoon. Okay ra ba? Okay. Klaro ba ko diha speakas? Di naman gud masaka ang akong kuan. Dili naman siguro. Ang camera lang daw, no? Nga ma-focus ko dito. Okay. Okay na diha ko? Tingog mo diha, napita. Naklaro ra ko? Okay. Kung di man maklaro akong naong, maklaro akong tingog. Importante kayo. Okay. Sa Book of Mark and Matthew, gihatag sa Dios kini nga command. Gihatag niya kini nga sugo ngadto sa tanan niyang mga tinun-an. Okay. This is a command. Go. Preach the gospel. Lakaw. Isulti ang maayong balita. Himua silang disipulo. Sugo kanini Jesus, balikon nako, sa tanan niyang tinun-an, human siya nabanhaw. Kay human siya nabanhaw, igsoon ko, nagsilyo kini. Ang pagkabanhaw ni Kristo, nagsilyo sa human niyang buhat dito sa cross, aron pagluwas sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Okay? Kay kung wa mabanhaw si Kristo, sayang ang iyang kamatayon sa cross. Walay good news. Dili kompleto ang maayong balita. Apan salamat tungod kay sa ikatulo ka adlaw na banhaw si Kristo Jesus. Palakpakan nato siya karon. Woo! Okay. Ang iyang gisulti sa iyang mga tinun-an. Wala pa gani nang hitabo. Iyan na daang gisulti sa mga tinunan niya. Mauni iyang abuton. Mauni iyang agian. Aron bayran ang sala sa tibok kalibutan. Unang nagpamatuod siya din sa Book of Matthew chapter 17 verse 23 nga 22 to 23. Mauni ang iyang gisulti before sa nanghitabo, before siya nalansang, before siya nabanhaw, nahitabo. Because dili bakako ng atong Diyos. Amen? Ningon diri sa verse 22-23, Matthew 17. After they gathered again in Galilee, nagtigom na po ng mga tinunan, Jesus told them, gisultian niya yung mga tinunan, the Son of Man is going to be betrayed. Betrayed. Kung saan ang betrayed? Kanang luiban into the hands of his enemies. So, gipanagda na niya. Dayon, may padayon siya. He will be killed and on the third day, He will be raised from the dead. And the disciples were filled with grief. Sa ilang pagkadungog, sa gisulti ni Jesus, nga ang anak sa Diyos, siya. Wala pa kaninang itabo. Iyan ang gisulti. Dili, wala kaamgo ang mga tinunan nga mautoy mahitabo ni Ginoong Jesus. Nga si Judas, nga kauban nila nga disciple, mo betray, mo luib niya, pinaagi sa pila ka sentabo. And after siya giluiban siya ni Judas, iyang kinabuhi, gabitay sa cross, but on the third day, He rose again. Nabanhaw siya. So ang mga tinunan, diha pa sila kaamgo nga ang tanan di ang gisulti ni Jesus, wa pa gani nahitabo gayod. Igsoon sa mga bersikulo tong gibasa sa Book of Mark and Matthew, gisugo niya, balikon ako, gisugo niya ang iyang mga tinunan sa iyang panahon ug sa iya atong panahon karon. Naabay tinunan si Jesus karon? So doon na siya tinunan katong 12 disciple. Then napag yun siya 72 ka mga tinunan. No? Nga iyang gipalakaw, gisugo niya.
So dili lang tinun-an niya kaniadto, kundi tinun-an niya karon nga mulakaw. Go. Unsay buhaton sa paglakaw? To preach, isangyaw ang maayong balita sa matag usa, to everyone. So walay gipili. So kung tinun-an ka karong buntaga, we are commanded by Jesus to go and preach the good news. Aron ang makadungog sa maayong balita, igsoon sa dihang mutuo sa good news. Ingon ang Biblia, ang makadungog og mutuo maluwas. Apan ang makadungog og dili mutuo silutan. Ang pangutana, kinsa man ang maayong balita nga angay natong isangyaw. Salamat sa nakatubag. Unsay angay tuuhan sa maayong balita. Aron ang taong makadungog maluwas. Atong tubagon sa pulong sa Ginoo. 1 Corinto 15, versikulo 1 ngadto sa 4. Please, igsoon kani mga verses importante kay ni. No, kung naamoy notes, read this one. So, kinsa ang maayong balita? Ug unsay angay natong tuuhan nga atong isangyaw. Ay no, kabalutaan ni. Ningon ang verse 1 to 4 sa 1 Corinthians 15. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita. Listen, this is the good news. Okay, maluwas kay mao kini ang maayong balita, ang mensaheng akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Hello? Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kong tapaw lamang ang inyong pagtuo sa maayong balita. Gitudlo ko kaninyo akong nadawat nga importante kayo. Mao kini. This is the good news. Christ died. Si Kristo namatay alang sa atong. Salamat. Sumala sa nisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. So kinsa ang good news? Kinsa ang good news? Si Jesus. Si Jesus ang good news. Siya namatay puli sa imo ug akong sala. Nakadawat na ba ka? Mituo ba ka? Wala lang siya namatay puli sa imong sala. Gilubong niya ang tanan imong sala. Ug sa ilang katulo ka adlaw, ang sala walay gahom nimo. Ay sadang nabanaw si Kristo. Ang tanang sala nga nadapat sa iyang lawas. Tanang sala nimo kahapon karon ug ugma. Nadapat siyang lawas. Dito sa cross, gipatay. Human gilubong. Aron sa ikatulo ka adlaw. New life begins. Ang tanang naluwas, bag-ong kinabuhi, nagsugod. Amen, igsoon? So ang good news is the Lord Jesus Christ. Sa atong palibot, daghan na kay tag madunggan nga bad news. Importante ang tao makadungog sa good news. Mga igsoon, kinahanglan madunggan sa tanang tao. Basin sa sulod sa imong panimalay, gahilom-hilom ra ka. Basin sa eskwelahan, gahilom-hilom ra ka. Basin sa trabahoan nimo, naghilom-hilom ra ka. Importante nga madunggan sa tanang tao ang good news. Kay pinaagi lamang sa good news. Igsoon, pinaagi lang gyud sa maayong balita. Sa paghatag ni Jesus sa iyang kinabuhi, aron tubson ang sala sa kalibutan. Paagi sa Dios aron ang tao maluwas sa sala ug sa silot sa sala. O ang tao makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mauni ang paagi sa Dios aron makabaton kag bag-ong kinabuhi. Walay laing paagi
Ang tao, wala siya ipaagi aron mabatunan niya ang new life. Ang Diyos lang ang dunay paagi aron mabatunan nimo ang bag-ong kinabuhi. Nagingon ang Acts chapter 4 verse 12. Buhat 4:12. Ang kaluwasan, ang tanan mo kaluwasan. Unsa ning kaluwasan? Ang kaluwasan mao ni maputol na ang sala diha nimo ug ang silot sa sala. Bot pasabot na luwas ka. Kinsay nagluwas nimo? Si Kristo. Ang iyang imong sala na dapat siyang lawas, gilubong aron sa katulo ka adlaw ang iyang pagabanaw maghatag nimo bag-ong kinabuhi. Nana ba kay kinabuhing bag-o karon? Salamat sa Ginoo. Ang kaluwasan makaplagan lamang. Ang tanan mingog makaplagan lamang. Sa to pa walay lain ha, walay lain. Makaplagan lamang diha kaniya in the person of Jesus. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kaniya. Makaluwas ba ang Happy Church? Makaluwas ba ang relihiyon? Kinsay makaluwas? Ug unsay ang gibuhat sa tao? Unsay ang gibuhat aron ang tao malukat sa sala ug sa gahom sa sala. Palakpakan daw tawag kusog si Jesus, be. Salamat, Lord. Walay laing ngalan. Kasi naguna-huna ka. Nga ari ko diri kay diri ko naay mga wa gyud makasinati gyud sa ebanghelyo. Abi nila ang pundok may makaluwas nila. Abi nila ang ilang mga bunuhatan makaluwas nila. Abi nila ang pagsimba makaluwas nila. Abi nila ang pagampo makaluwas nila. Pero ingon ang Biblia, no other name diin ka maluwas, the name of Jesus. Og sa diyang luwas na ka, nami na kayo mo simba ni Jesus. Sa diyang luwas na ka, lami na kayo mo basa sa pulong ni Jesus. Sa diyang luwas na ka, lami na kayo makigkauban sa mga tao nga nahigugman ni Jesus. Kaya ang pagsimba, resulta sa kaluwasan. Ikson, diri sa John chapter 6, John chapter 3, 16 to 17. Familiar na kayo nga verses na to. Apan alang sa mga bag-o, mauni siya ang gugma sa Ginoo sa tua. Ingon ang Biblia, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang tawo. Mao ni ang kalibutan na ang tawo. Tungod niini, tungod sa gugma sa Dios sa tawo. Iyang gihatag, iyang gitahan ang kinabuhi sa iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kang Jesus, dili malaglag. Ang tanan mo, dili malaglag. Kung sabot pa sa muti malaglag, dili maimpyerno. Dili mo adto sa kadautan, samtang niya pa sa kalibutan. Dili mahimong sakop ni Satanas. Kung dili, ingon ang Biblia, makabato hinuon siya sa kinabuhing walay katapusan. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga si Jesus nga ni sa kalibutan aron pagsilot sa tawo kundili pagluwas hinuon niini. So miyani si Jesus to save us. First niyang pag-anhi, luwason ang tawo. O ang tanang luwas sa pagbalik ni Jesus, kung buhi pa siya, siguradong makauban ni Jesus sa walay katapusan. Ang pangutana nako nimo ning buntaga, nakadungog na baka sa maayong balita? Gamay-ramay ning tubag? Miabot na ba nimo ang pagtuo sa kaluwasan ni Jesus? Salamat kayo. Salamat kayo. Kang kinsa, ug asa man ka nakadungog sa good news. Siguro, nakadungog ka, tungkol kay dunay mi-share nimo sa pulong sa Diyos. Sa doon na siguro maingon mo, abi ni mo, sister, gigugma biya ka sa Ginoo. Ug ang Biblia nag-ingon nga, gikanta sa sala, ug ang silot sa sala kamatayon, imong gi-share ang good news. Basin, walay nakashare nimo sa good news, pero nakadungog ka sa pagmaing balita sa television, dunay nagwali. O sa Facebook ba, dunay nagwali, nakadungog ka. Or, gi-invite ka. Nakasulod ka diri sa tigumanan sa Happy Church. Kung imong makita, kung bago pa ka, sa last na to, suman sa wali, dunay pag-share sa gospel, aron ang tao mutuog mo dawat kang Jesus. Sumatag usa nga nakasulod diri,
nakadungog sa maayong balita. Ang mutuo, maluwas. Ang dili mutuo, condemn. Ingon ang Biblia, hukma na. Kay wala siya mutuo, bisag gisultian na siya. So igsoon, gamay ra siguro nato dire nga nakadungog ta sa good news pinagisdamgo or gisultian bata. Naabay nagtawag naabay milagro gikuan bata ni Ginoong Hesus kanang samtang nagkuan kadunay tingog imong nadunggan. But kasagara nato igsoon naagyoy taong gigamit para sa ato. Dito sa laing nasod, labi na sa Muslim countries, kay gidili dito ang good news. Gidili dito ang pagsangyaw may tungod ni Jesus. Kabalo ka, wag yung limiti ang Ginoo sa iyang gahom. Kay daghang kaayong Muslim, nakadamgo ni Jesus. Nakadamgo sila, daghang nakadamgo. Gipaila ni Jesus ang kaugalingon og nahimo silang Kristohanon. Tungod kay ang Diyos walang mahigugma sa mga kanang mga tawag nimo mga Kristyan nga matawag nimo Kristyan kanang dili Muslim kundi gihigugma tanan sa Diyos ang kalibutan. So dunay paagi ang Diyos pero kasagara nato dire do nagygigamit ang Ginoo. Sa panahon ni Paul, si Paul sa wa pa siya nakabig ang ngalan niya Saulo. Kahibulungan ang pag-inagbo ni Saul sa Ginoo. Tungod kay manglulutos ni si Pablo. Pablo naman siya diri sa kuan nakabig na siya Saulo. Manglulutos siya kung doon na gani mo dawat sa Ginoo, iyang gukdon yang ipapriso. Kung nanay makristohanon, maborn again, masukog yun siya kaayo kay makuhaan ilang pundok sa ilang reliyon. Grabe ang serious ang reliyon. But gipili siya sa Diyos. Munang one time nga doon na siya misyon aron ang makristohanon dito iyang panglutuson o iyang prisuhon dito sa dalan sa Damascus samtang nagsakay siya kabayo nakakita siya perting hayaga natumba ang kabayo natumba si Saulo ug doon na siya tingog na dungog. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ug katoy turning point ni Saulo nga mailhan niya ang persona ni Ginoong Hesus. Ug sukad ato ang pagtuo miabot ni Saulo ug nahimo siyang ang iyang ngalan giilisan og Pablo or Paul. Siya ang writer sa New Testament epistle. Pero talagsara kasagara nato naagyoy nadungga nato sa maayong balita. So dunay gigamit ang Dios aron ta makadungog. Amen. Salamat sa Dios ni aka kay dunay gigamit sa imuha. Ako kay naaman ko nagpuyo sa second story nga mura kog kuan ba mura ba kog way maka-reach out nako. Gipili ay ko sa Ginoo through television didto ko nakaabot sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Television ang nagstorya nako about the Lord Jesus Christ. Og niya ko pagpamatuod nimo, buhaton sa Dios ang tanan aron moabot lang ang pagtuo sa imo, ang pagdungog sa maayong balita. Igsoon Romans chapter 10 verse 13 to 17. Romans 10:13 to 17. Mao na gingon sa kasulatan, ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang tanan mo tawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon pagsampit kaniya kung wala sila mutuo? Unsaon man nila pagtuo kung wala sila kadungog sa mensahe? Unsaon man nila pagkadungog kung walay musulti? Unsaon man nila pagwali sa mensahe kung wala gipadala nga magwawali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Ingon sa Isaias, Ginoo, kisay mituo sa among giwali, busa ang pagtuo, ang tanan mingon pagtuo, nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe ug ang nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Sa igsoon, ang Dios di na mo gamit, wala mo gamit og anghel aron isangyaw ang good news.
iyang gamiton ikaw ug ako. Ako ug ikaw nga naluwas, galamiton ta sa Dios aron ang uban makadungog sa may balita. Kay unsaon nila pagkadungog kung walay musulti? Kinsa may gipadala sa Ginoo katong mga taong luwas. Amen. Luwas ba ka? Gi-send out ka sa Dios to go and preach the good news. I know, kabalo na mo sa good news. Very simple ang good news. Importante sa tao, makadungog sa kaluwasan. Salamat sa paagi sa Diyos sa kaluwasan. Kaluwasan sa tao sa sala o sa silot sa sala. Kini di ay pinaagi ra gyud sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Ug ang pagtuo mo abot sa tao kung makadungog, ang tanan mangihog makadungog. So kung dili ka dungog, walay pagtuo mo abot. So unsaan pagkadungog kung walay musulti? Ingnay mo kaugalin, musulti nako. Salamat sa tanang mingog, musulti nako. No? Igsoon, kay ang kaluwasan, pinaagis pagtuo. Dili pinagis maing binuhatan. Muna importante ang tanang tao makadungog. Thank you, Lord. Makadungog na akong mama, akong papa, akong maigsoon. Ang importante sa Ginoo makadungog. Hello? Hindi mo sila mo to, pastora. Ang imong role unsa? Pagsultira. Ang sa Dios unsa? Paghatag o pagtuo nila. Pila na katawo nasultihan nimo, murag wala lang. Kay ang pagtuo gasa sa Dios. Salamat, gikasahan kag pagtuo na ka. Kabulahan na to, no? Sa una siguro, sige kag sultihan, pero dagandagan ka, di ka miminaw, pero niabot ang panahon nimo, gitagaan ka pagtuo. Unsaon pagtuo imong nadawat? Pagtuo sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Thank you, Lord. Panigsoon. Dili ang taman sa pagtuo ang atong batunan. Importante nga atong i-confess pud si Jesus sa uban. Confess Him. Declare Him to others. Kini di ay pagdawat nato, dili pwede nga kita-kita ra ang mo enjoy. Kitahanglan, isulti nato sa uban. Ningon sa Romans chapter 10, verse 9 to 10. Roma 10, 9 nga to sa 10. Naapa ba mo? Nagdawat ba mo? Ningon ang Biblia, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayod ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Listen. Ang kaluwasan, balikon nako, dili lang taman sa pagtuo nato og pagdawat niini, kung dili naapo di ay resulta ani, declaration sa imong kaluwasan. Kang pagsulti sa imong nabatunan, igsuon resulta sa imong pagtuo diha kaniya. Kay kung ang kasing-kasing puno sa pagtuo, ang bakba musugid. Ato pa, kung imong kasing-kasing napuno sa gugma, sa grasya, sa mercy ni Lord, na dawat nimo ang kaluwasan, ang kabag-uhan, dili na pwede nga imong iluom. Kinahanglan imo nang ma-share sa uban. Ang solusyon sa Dios sa tao, gibit-bit nimo igsoon. Ang solusyon sa Dios sa mga tao sa pagadian, sa imong pamilya, kung ikaw nakadawat niya, naa sa imuha igsoon. Unsa day kaakuhan nato nga naluwas? Unsa day atong obligasyon? Our obligation and privilege is to tell others about the good news. Tell others about the good news. Igsoon, ang sugo sa Dios sa pagsulti sa maayong balita, dili na siya option.
Dili na siya, pwede po, dili, pwede po, dili, pwede po, dili. No and no and no. Dili option ang pagdumili sa pagsulti. Pero ting simple lang, isulti ra gyud. Ipasulti lang gyud sa Ginoo ang kung kinsa siya o kung siya yung nabuhat sa tao. Igsuon kay gusto sa Dios ang tanan makadungog. Gusto sa Dios isangyaw ni. Ako biyaning giuluhan karong buntaga, tell other about Christ. Ako bitang title, Christian Marites. Christian Marites! Woo! Nagkinanglan ang Diyos o Kristohanon nga Marites. Dili ka ng Marites sa social media. Na nagpalapnag o dili may balita. Ang Diyos nangitag mga Kristohanon nga Marites. Nga dili kapugong mo balita sa maing balita. Nga napuno siya sa gugma, sa pagtuo. Napuno siya sa kaluwasan, sa kabaguhan. Gikan kang Ginoong Hesus. Nangita siya nimo. Mahimo kang Marites sa social media. Mahimo kang Marites sa sulod sa imong eskwelahan. May kang Marites sa imong trabahoan. Di ka kapugong musulti sa gugma sa Ginoo because puno imong kasing-kasing sa kaluwasan nga gihatag sa Dios sa imo. Woo! Thank you, Lord. Gusto niyang makadungog ang tanan. Unsa man ang estado sa kinabuhi. Kay maulagi na ang bugtong paagi sa kaluwasan is makadungog ang mutuo maluwas. Ang dili mutuo hukman. Kabalo ka unsa kabugaton sa amahan pagpadala siyang anak. Unsa ka kuan kanang unsa ang parte ni Jesus gibiyaan niya ang langit aron manaog sa yuta. Aron ang tawo maluwas, aron ka mahawas. Mahawas ka sa kinabuhi nga puno sa dili maayo. Ug makabaton ta sa bag-ong sinugdanan. Unya ato nang tipigan, dili nato na isulti sa uban. Igsoon. Mingon si Jesus diri. Mark 16:15-16. Panglakaw kamo. Sa tibuok kalibutan, isangyaw ang may balita. Sa tanang tao, ang tanang tao, ulaw man Lord, maulaw day kas kaluwasan nga imuhang nadawa. Maulaw day ka ni Jesus. Dili day nimo ikapanghambog ang kaluwasan nga iyang. Di day nimo siya ikapanghambog sa uban. Ang mutuo og magpabunyag maluwas. Ingon ang Biblia. Apan ang dili mutuo silutan. Mo nang gitawag nga Great Commission. Dakong sugo. Dakong sugo sa Dios. Nganong dako man nga sugo? Because kalag igsuon. Listen ha. Ang kalag sa tawo importante sa Dios. Ang kalag nimo, kalag sa imong papa, sa imong mama, kalag sa imong mga anak. The most treasured possession sa Dios are souls. Gusto sa Dios ang tanan maluwas. So igsoon, ingon ang kasi natin ito sa kaluwasan, nga gihatag free gift of God. It's now our privilege and responsibility. Pribileyo o katungdanan nga magmaritesta sa maing balita. Ilabi na, hapit na mo balik ang Diyos. Ilabi na, hapit na hukman ang kalibutan. Unsa may goal na to, igsoon, taga-Happy Church. Ang goal na to, mao ni goal nimo, matagtaw sa imong barangay, matagtaw sa imong palibot. Makabatog kahigayunan, makadungog once. Ang tanang ingog once, kausara, makadungog sa good news. Our goal is matag usa, makadungog.
Basig di lang sila makausa, makadungog, makatulong, kay nanapoy musulti, napoy musulti. Hangtod, kalima sila nakadungog, ni abot na lang pagtuo. But ikaw, ug ako, sa syudad sa Pagadian, sa barangay na aka, makadungog sana sa good news. Hasta ng imong anak napuyo sa inyong balay ug imong ginikanan. Kay tinuod kayo, ang tanang mutuo, dili malaglag, kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Why tell people about Jesus? Nganong musulti man gyud ta? Sige nang gitubag karon sa atong gikuanan, gisgutan. Why? Why tell Jesus? Why tell people about Jesus? Unsa ka importante si Jesus sa kinabuhi sa tao? Because everyone is lost. Tanan wala nangawala. Tanan nanghisalaag. Daghang nakabatog relihiyon apan wa pa kabalik sa amahan. Wala pa'y relasyon sa Dios. Relihiyon ra ang nabatonan. Walay relasyon, wala makabalik, naapa sa sala, naapa sa kangit-ngit, wa pa mahayagi ang una-una o kasing-kasing. Munang importante nga ato silang sultihan. Kaya ang tanang tao, sama sa sambingay sa Bible, diya sa Luke chapter 15, usa sa sambingay sa Bible, sa usa ka anak nga nawala. Katong anak nga nawala, mibiya sa puder sa iyang papa, ug ang tanang kabtangan, tanan nga share niya sa iyang papa, iyang gibagdoy-bagdoy sa kalibutan. Nagpabahin siya sa iyang papa, bahinin ako bi. Mugawas na ko si mong puder. Ug sa diyang nakabahin, minglangyaw siya, ug iyang gigasto tanan sa kahilayan, bisyo. Tanang kalipayan sa kalibutan, hangtod na hurot ang kabtangan nga iyang gipanunod sa iyang amahan. Wa na siya'y nahot. Wa na siya'y makaon. Ang yan sa nina, nagkagidlay na. Gubot na kayang kinabuhi. Ngita na siya kung sa'y kanon. Pwede na makakaon sa kanonon sa baboy. Huwag nakahuna-huna siya. Huwag miabot niya na mubalik siya sa iyang papa. Og iyang gituman ang iyang gisulti. Mga isang pasaylo sa iyang papa. Og kung siya gisulti sa verse 24 sa Luke 15, pag-abot sa iyang anak, baho kayang anak, nagagidlay na, halos di na niya mailhan, pero samtang layo pa iyang anak, nailhan na sa papa. Ang papa midagan o gigakos, ulaw unta kayong anak. Pero ang papa mo'y unang midagan o gigakos ang anak. Tungkol kay ingon ang Bible. Kining akong anak, namatay na, apan karon nabuhi na. Nawala siya, apan karon nakita na. Busa, gisugdan nila ang kumbira. Ikaw o ako? Patay ta sa una. Hello? Nabuhi na ba ka? Nakabalik na ba ka? Kaniadto nawala ka. Karon nakaplagan na. Busa ang Bible nagingon. Matag usa nga mubalik sa amahan, maghinulsol ug musubay sa bag-ong dalan, ang langit nagkumbira. Buot pasabot, grabing kalipay sa Diyos. Yes, sulit ang kamatayon sa kong anak. Kay naay mituo, naay nangayag pasaylo, naay nawala nga nakabalik, naay patay nga nabuhi. Ikaw nga naglingkod diha, kaniadto patay. Patay sa sala, patay sa maing binuhatan, patay sa pagsimba, patay sa pagampo. Apar karon, buhi sa pagsimba, buhi sa pagampo. Woo! Thank you, Lord! This is a new life. Mauni ang kinabuhi nga nakabalik sa amahan. Mauni ang kinabuhi
misubay nagbagong dalan. Ikaw ug ako, dili ka pugong nga musulti sa uban kung nakasinati ka sa kausaban. Kung nakasinati ka sa kagawasan. Kung nakasinati ka sa kasiguruhan. Sa naangkon nimo tungod sa imong pagtuo kang Ginoong Hesus. Sige naman kong testimony sa akong kaugalingon. But I must testify once again. Sa dihang nakaabot na ko ang pagtuo kang Ginoong Hesus. Mga igsoon, grabe. My life before, grabe ka. Grabe ka, dili ma-picture. Ang batasan, grabe kang ilad. Ang kinabuhi, walay kalinaw. Apiktaran akong pamilya. Apiktaran akong mga anak. Hako pag yung lawas, puno pag yun sa sakit. Ingon ana ang kahimtang sa tao. Siguro dili pareha sa inyo ang inyong ang gigikanan ninyo before mo naluwas. But mao ni akong life before ko naluwas. Salamat sa Ginoo. Nakitaan sa Ginoo ang akong kinabuhi. Angay luwason kay nangayo og tabang. Tungod kay the turning point sa akong life, kabalo ko, mamatay na gyud ko o kabalo ko, impierno gyud ko. Inanglan makasabuta nga ang atong maayong binuhatan bisan pag itimbang-timbang, di gyud na mo'y makaluwas na to. Di gyud na mo'y makahawas sa tanan nga na panunod na to tungod sa sala. Sa dihang naluwas ko, hinay-hinay proseso ang gibuhat sa Dios ako. Hinay-hinay gibag-o niya ang akong batasan. Ug ako nakiglayog pud ko sa batasan nga kabalo ko dili ni batasan sa taong luwas. Ug hinay-hinay giayo sa Dios ang tanan akong sakit. Ug na-experience nako ang kagawasan gikan sa karaan nga kinabuhi tabok sa bag-ong kinabuhi. Nasinati gyud nako ang transition. Ug mauna nga mi-decide ko sa akong kaugalingon. Lord, kani nga kinabuhi dili insakto sa pagpasalamat nimo. Bisan pag gutaron tibok na akong lawas. Para akong ipasalamat nimo is not enough sa imong gibuhat nako, sa akong bana o sa akong pamilya. Sa akong mama, sa akong mga igsuon nga naluwas. And here, Lord, is my life dedicated for you. Ang akong ikahatag, Lord, isa akong kinabuhi. Ang akong ba musulti. Akong kasing-kasing mudugtong. And starting igsoon, nagsugod ko og sulti. Og sulti. Tulo ka bersikulo, akong isulti sa uban. And my testimony, giunsa sa Diyos pag-usab, gikan sa sala, ngadto sa kinabuhing matarong. I know do not I testimony sa atong kaugalingon. Di siguro tanang panahon ta nakakuan og mga tao, but opportunity knocks sa mga tao makahimo ta pag-share sa kaluwasan nga atong naambitan diha kang Kristo Jesus. Kabalo ka igsoon tibuok kalibutan is lost without Jesus sa ilang kinabuhi. Ang tanan lost. Akong mama is the first nako nasultihan sa good news. My mother is a religious one. Grabe ka religyoso akong mama. Ibutang naling mutanan nga mga tampila di ana sa iya, leader sa simbahan. But my mother was lost. Akong mama, kabalo ko, nawala. So ako siyang gi-invite. Sultihan ta mo how to tell Jesus to others. Amen? Okay. Sa Acts chapter 10, verse 42 to 43, Acts 10, 42, 43, gisugo kami niya sa pagwali sa mga balita. Ang tanan mo gisugo. Gisugo ta. Ngadto sa katawhan sa pagmamatuod, nga si Jesus ang gipili sa Dios aron maghukom sa pambuhi ug sa mga patay. Ug naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nagingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Imagine,
Ang tanang nagtuo kang Hesus, pasayloon sa tanang sala. Amen? Pasayloon, gipasayloon ta itong mga sala. Kabalo ka mo ang igsoon. Sadang buhaton na to. Sadang musulti ta sa uban. May tungod sa kaluwasan ni Jesus. Mo ni pinakadakong butang nga mabuhat nimo sa imong kinabuhi diri sa kalibutan. To be a marites of the good news is the greatest achievement nimo sa imong life. Dili ang mga medalya nga imong madawat sa imong pagka-excellent sa eskwelahan, sa imong pagka-doktor, sa imong pagka-nurse, nindot man na. But in the sight of God, ang pinakong achievement nimo is to share the good news to others. Na-achieve ba na nimo sa imong kinabuhi? Unsaon day na to pagdala sa mga tao kang Jesus? How? Ang tanan may unsaon, pastora. Number 1, share the love of God. I-share lang. John 3:16, diyon sa Diyos ang tao, gigugma. Brad, gigugma biya ka sa Ginoo. Nang may mga tao nga, ingnon lang ni mo, Brad, gigugma ka sa Ginoo, gahilak na. Kasi na, istante mo, kabalo ka, baya ka ni Lord. Ang imo pong tandog, lahi po nga tandog, kay imo pong na-feel ang love ni Lord. Unya sadyang imo siyang labaya ka ni Lord, ning tulo iyang mata. Why? Hungry siya sa love. So padayon na dayon, love ka ni Lord, ingon si Lord, nga ang tanang mutuon niya, dili malaglag, kundi makabatog kinabuhi malaglag. Share the love of Christ. Pagtuon og bersikulo, aron i-share ang bersikulo sa uban. Ikaduha, share your testimony. Naaba kay testimonyo? Naabay kabaguhan? Di pa man kayo daghan. Ay sige lang, ang gamay nga kabaguhan, sadyang ipakigambit, daghano na. Sa pagsuroy-suroy na ako sa Pagadian 1990, nagsugod ang panagtigom 1990 sa balay, 1991 sa balay dito sa San Jose. Unsay ang puhunan nako is to share my testimony. Katong giabangan man gud namo sa among balay, mo toy una nga na-sharean nako. Kay nganong na-sharean nako siya, kada adlaw halos tuwa sa sementeryo kay bag-ong namatay iyang bana. Tuwa si Lula Permis sementeryo. Kay magulanon kayo. Sadyang gisharean nako siya sa good news. Yes, ang tanang tao mo biya, but dunay usa nga dili mo biya. Ako ni ipailailan nimo ang persona ni Ginoong Hesus. Og nagsugod ko niya og share sa mga verses. Hantod may abot niya ang pagtuo. Og sadyang naluwas siya. Siya ang nigiya nako sa mga tao sa palibot sa San Jose, Santo Niño, asa nadapit sa Pagadian, dito sa Urban 4 para day naabe ditong nagsakit day. Ang iya bitang sakit murag sakit sa pagkabuang. Engko dala ako dito kay gikan ko diha hapit ko na buang. Akong i-testify nga walay laing makaayo sa gitawag og nervous breakdown, only the person of Jesus Christ. Dahil na ay nagsakit dito, na ay gibati dito, kudal ako dito la, kay gikan ko dito. Namatay si Lula Tasing, 82 siguro yung edad. Dili siya kabasa igsoon before siya naluwas. Ba't kabalo ka? Everyday, bisag di siya kabasa. Gadala siya Bible, sige siya anak. Kadugayan, nakabasa siya. Lipaya lagi niya. Siya, daylita. Nakabasa na ko. Sige, padayon la. Uy, nanigling ko niya sa tindahan, magbantay sa tindahan. Nagsigig basa. Perting lipaya. Ngano, nakabasa kay ganaan kayo mo. Search sa scripture. Bisag yung mga anak, wala maluwas igsoon. Katapusan yang hangyo sa ako. Dahil litad akong mga anak dala. Kula di ko kadala nila sa Ginoo. Importante nila nga mutuo sila kang Ginoong Hesus. Kapila na nako sila ingnala. Kapila na nato si Sherila. Ang mutuo maluwas. Ang dili mutuo. Ang magpabilin sa reliyon.
apan di mo tuo kang Jesus. Igsoon, share your testimony. How God changed you, heal you, transform you. Usa na siya pagmamatuod, buhi ang Diyos. And the last, invite them to church. Kung di ka ka-share, dili ka ka-testify, hala, bitbita sila. Salamat sa mga bisita karong buntaga. Pila ka bisita karong buntaga, tulura siguro ang ga-invite, tulura ga-invite, upatra ga-invite. One way nga makadungog sila sa good news is to bring them to church. Bring people to church. Bitbita, plitihi, pasakya, gapusa. Lugusa, padala, pasakyag motor, plitihi. Makadungog lang sila. Igsoon, naka-invest na ka for the kingdom of God. Kaya na mo sulod sila diri. Makadungog yun sila sa good news. Daka na kayo nakasulod na to sa bulan sa atong harvest event. Doon tayo almost 800 visitor for the whole month. Pilara ka, dito'y nakadungog og mitoo. But it doesn't matter. Our goal is everyone makadungog once. Buwan ay kapangulipas. Kadungog man ka. Usay kong nadunggan. About Jesus. The salvation of Jesus. So, igsoon, invite them. Aron makadungog sila diri. Kadaghanan na to, gibuhat na to diri. Amen, amen, amen. Kadaghanan na to, nag-invite. Daghang kayong uban, daghang kayong na-invite. Na naka-invite og 12, naka-invite og 10, naka-invite og 5. Pero ang uban, wadyoy naka-invite. Basin pertirang mariti sa kalibutan, pero dili mariti sa good news. Mausab na taron, amen. Kung manumbalay tayo, apil na to ang good news. Hello! No? Kung mamalit tayo, apil na to ang good news. Himo na to nga, kinabuhi na to ang to share. Sige lang basta, kung sa to'y goal na to, makadungog. Ako gani mga apo, makadungog. Matag usa, istoryahan, wapag yun mabut mang pagtuo, kaya ng Lord, maabutan ng pagtuo. Basta, importante, nagpadayon ko pag-share sa good news. So, igsoon, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Nga, dili lang, bisa walay bersikulo. Grabe, wag testimonyo na agyod. No? Pero importante kayo, makabitbita. Bitbita na, plitihi na, pasakya na. Gapusa na, isulod na sasakyanan. Aron makasimba. So, lugos, sige yun, ipaimbat ko. Amado na lang ko. Andire makadungog sa good news. Last ni, ingon ang Bible, ang nag-win, ang nag-share, ang nag-invite, naghimog eternal investment. Daniel 12:3. Those who are wise will shine as bright as the sky. And those who lead many to righteousness will shine like stars forever. Katong mga tao nga nakadalagdaghang tao para sa pagkamatarong, mahimong megastar. Grabe, no? Kasi megastar sa kalibutan, si Sharon. Labaw pa ka ni Sharon. Kayo ang Biblia, you will shine like stars forever. Si Sharon taman ra diri, stars of all season, na mega star. Pero kung ikaw, nagkugi ka, nag-invest ka, saka ng stars forever, Lord, no? Budanag ko sama sa stars forever. Matag devoted nga magtutuo ni Kristo, nakasabot nga tanang tao, importante sa Dios. Souls are God's treasure. Gusto niyang tao makauban niya sa langit sa walay katapusan. Gusto niyang walay maimpyerno. Gusto niyang tanan maluwas. Una, importante makadungog ang mga tao ug musunod kang Ginoong Hesus. Mao na ang atong i-share ang maayong balita. Igsoon, last verse. John 4:36-38. John 4:36-38. Ang nag-ani makadawat og suhol.
Hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagbugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang nagbugas, lain ang nag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoe. Ang uban naghago, ang uban nabulahan sa inyong hinaguan. Ato pa kini dayong pag-share, it takes us time, money, effort. Mugasto tag panahon, mugasto ta og kuan pagbati. Pero ingon ang Ginoo, makadawat kag suhol sa imong pagkauban sa pagpangani sa mga kalag. Walay lain tang madala sa langit. Di ta kadala sa sakyanan nato, di ta kadala sa nina dito sa langit. Di ta kadala og kwarta, di ta kadalag balay. Unsa may atong madala sa langit? Mga kalag, mga tao nga nasyaran nato mituo og naluwas, makauban nato sa walay katapusan. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. We give you praise. God, in the name of Jesus, thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Gitagaan mi nimo kay gayunan nga makabaton mi, makadungog mi sa maayong balita. Ug imong bubing gigasahan sa pagtuo. Aron makatuo mi sa gibuhat nimo dito sa cross. And Lord, dili lang dai taman nga mutuo. Kundi among masulti sa uban ang among gituuhan. Mahimo ming sharer of the good news. Mahimo namong kinabuhi, Ginoo, nga sadyang dunami mga tao nga mahalubilo. Dili namo kung ano ng opportunity nga ma-sharean sila sa maayong balita. Salamat sa matag kasing karon nga ready nga mutuman nimo, Lord. Sa matag kasing-kasing nga nakahibalo karon ug midawat sa imong pulong nga di lang taman sa amo ang kaluwasan, kundi ang goal namo, Lord, na ang tanang tao makadungog. Mutuo man sila og dili, basta nakadungog sila. Ug sa tanang nakadungog og mutuo, Lord, ang pribilehiyo sa simbahan is to make them disciple. Tudloan sila aron mosunod nimo sa matarong nga dalan. Salamat sa tanang nangilabot. Sa tanang nag-invite, Lord, og mga bisita kada Domingo. Bless the people, Lord, nga dunay heart to share. Ug sa wala pang maka-share, Lord, wala pa ka-invite, nag-ampo ko, Lord, maabli among una-una o kasing-kasing. Daghan pang nagpaabot, Lord. Lahi-lahi among dapit diin kami nahimutang. Lahi-lahi nga area mi Ginoo gipahimutang nimo. Aron sa among dapit, Lord, mahimo mi mga Christian marites sa maayong balita. Salamat kay Lord. Samtang nagtindog ka di igsoon sa presensya sa Ginoo. Kung nianggon ka nga luwas, apan wa pagyud ka katikang aron maka-share ka, maka-testify or maka-invite. Karong orasa samtang tindog ka, I challenge you in Jesus' name. God needs you. Ayaw na una nga, dili man ako katungod sa pastor ma, sa mga network pastor. No, igsoon. Ingon ang Biblia, sa tanan tinunan sa Ginoo. Go and preach the gospel. Go and make disciples to all nations. Kung ikaw karong buntaga, wa pagyud kay natikang para makadalag mga tao diya sa Ginoo. Pwede ba? Samtang magpiyong ang tanang mata, pwede ba mapataas imong kamot as I pray for you? Nga ang gahom sa Dios mamuhat nimo. Ang kaisog sa pag-share moabot nimo. Father, lifting hands, Lord. Kung nang gidedicate kini mga kinabuhian nimo, Lord. Kadawat sa kaluwasan, Ginoo. Hapan wa pagyud maka-experience to share, to invite. In the name of Jesus, Spirit of the living God, empower those hands, Lord. Ma-empower sila mana ang kalayo sa Espiritu Santo. Aron unsay nasa sulod sa kasing-kasing mo gawa sa bakba sa ngalan ni Jesus. Maabli among bakba in the name of Jesus.
Among tang, Lord, maga-share, maga-testify, ug among kamot magbitbit og mga tao pasulod sa iglesia. Sa ngalan ni Jesus, makatikang akong maigsoon, Ginoo, tugay dili gyud, Lord, mapugngan imong gugma sa among kasing-kasing. Bring us to the people nga, Lord, masyera namo in the name of Jesus. Talami, Lord, sa mga tao nga wa pa gani first time makadungog sa maing balita. Ayon ka, Lord, ang tanang mo tuo maluwas. Kaparte mi, Lord, sa kinsa may maluwas sa diyang among sultihan. And what a privilege, Lord, na kaming sinugo mutuman. What a privilege. Usa salamat, Lord, manang kalayo sa Espiritu Santo, sa bakba na mo, Lord, sa among kamot, Lord, sa among tiil, aron makahimo mi sa imong gisugo nimo kanamo. Akong gi-entrust ang matag usa, Lord. Bless every hand nga nagsultig tinuod, nga pag yun sila katikang, Lord. Bless the hands, Lord, nga maka-step up na, Lord, o Ginoo, tungod ka ang mutuman sa sugo, pinanalanginan. Salamat, Amahan. Akong gitugyan ka ng matag kasing-kasing karon nga nagtinguha sa gahom sa ngalan ni Jesus. Receive that exoon. Dawata na karon ang kalayo sa Dios to share the good news of Jesus Christ. Receive it in Jesus' name. Amen. O amen. Hallelujah. At aga na itong kusong nga palakpak ang Diyos exoon. Okay, thank you, Lord, sa kaluwasan. Woo! Salamat, Lord, magpabilin mi sa pagtuo. Di lang mi tapaw, Lord, kundi likon sa pagtuo. Salamat, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen.